Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Ako lang gidawat eh. Lubaon pa noon ko niya. May kamatay na ko. Likay na niya tong Jack, ha? Ayaw na pagdawat bisag unsa gikan niya. Unyag, mambugos, boss. Patagan ang auto. Unya, madasmagan ako, boss. Dasmagi! Unsa? Maghatag na sa castle ni Nubi. Ano mamugos man na siya eh? Nga kaniya to, iyar mo ganang birabirahon si Nubi. Abi mo gud nimo, boss. Do not enter man gud siya dito sa gipuy-an nila ni Nobe. May naamang gani gihire ang tumboy aron di na ni makasamok-samok ni Nobe. Motong ako yang gigamit nga bearer. Ayaw pagsugot. Unya lagi mamugos, boss. Unya kulatahon ko. Pakulata sa ka. Boss, ayaw ko pa komedya niya, boss. Kulatado na ba kay ako ni mama ni mo? Iya kumpirming at nga niniguli na ko. Chokes ay gadlok ni mama. Kaya ko rin may bawang pasabot niya. Basta tumana lang gid akong gibaon nimo. Ayaw na pagdawat bisag unsa ihatag niya tong Jack. Kasabot ka, Chukoy? Okay, kasabot ko, boss. Kining, hello? Hello, boss? Boss, kanjut lang, boss! Boss! Ay, wa na. Wa na yung tao na akong boss. Anong di man gyud ko makatuog? Ay, ikapoy na lang ko piyong sa ko mga mata. Pero lain hinuoy ako makita. Nga bang nahasol man ko ni Ronela? Wa ko siya may kugman ako. Nga nung magkunahuna magyug ko niya. May pa si Jack niya. May pa si Jack. Kay bisag unsaon kong likay niya. Siya'y mudot-dot. Kay lagi, nahigugma siya na ako. Pero, may bagting ang cellphone. Si Ronel ang nanawag. Siya gid mo nanawag. Pero, misaad ko nga dili na ko siya tupagon. Wagid pag nga ay patupakon gid ko. Hello? Salamat. Imong gyud kong gitubag. Nagapukaw ka na ako. Nakatuog na dahil yung taka. Ubay-ubay na kong damgo sa akong love. Love? Kinsa? May lain pa pagod ay? Si Alma. O di no. O sabay man tuyo. Wa lang. Gusto lang ko makadungog sa imong tingog. Karon nga nakadungog na ka. Pwede na ko matulog balik? Kumusta naman ditong magsigig samok-samok nimo? Si Jack? Jack day yan, Nga nung nag-iskot man ka, Jack. Naibaw ka gyud nga naglagot ko atong tawhana. Tingaling maliwat niya nga itong anak, ha? Unsa? Sorry. Kiingnan ka na ako nga wa ko mumapdos. Naibaw ka ba? Problema na ako kung unsaon ako sa pagsulti si Alma. Ano mo problema mo ka? Naglibog kog unsaon sa pag-uli niya sa kwarta nga nadeposito na nako. Dili ko mauli niya ang cheque. Di ba giinanta naman ka? Ayaw nag-iuli ang cheque. Ayaw iuli ang 5 million pesos. Nga nung mitubay man ko nimo. Ganahan ko. Ano man? Nagtuga ka na? Kaayo, oy. Ay, katugo na kayo ko.
Nainumdum ka nga miunlan ka sa akong mga bukton. Humanatoy mo ang atong baby. Good night. Kanunay kong gitagamtam ang katambi sa imong mga ngabil. Good night. Gusto kong magkita ta pagbalik na, be. Gusto kong labasan na balik ang atong paghimog, baby. Anong gipahinumdum mo na ako ang gikamingawan kong esena sa atong pagtag-uban? Ngano man. Wa ka matog? Wa gyud ko magduka, ma. Nganong naghilak ka man? Wa, ma, oy. Wa man ko kumuhilak. Nak, dili ka makalimod nako ha, no be? Namuwa ang imong mga mata. Og ang imong tingog, kang naghilak. Nanawag si Ronel. Unya, imong gitubag. Ambot. Nganong natintal di kong tubag niya. Gidali pa na akong kuha ang cellphone. Nahigugma ka gyud niya, anak. Wa man siya mahigong man ako, ma. Wa. Dili ka gyud makalikay nga mahigugma niya. Nakig-uban ka gud niya sa pipila ka higayon. Og kung gitagbaw mo ang imong kaugalingon uban ni atong tawhana, di gyud malikayan. Makat-on ka sa paghigugma niya, kay magsige man kaghuna-huna sa kalipay nga inyong gisawaan. Sakit. Sakit kayo, ma. Wa siya mahigong man ako. Mituo ka sad. Ang anong dili man ko mutuo. Iyak kong gibiyaan. Wa gani gid magsusi kung ni mabdos ba ko sa among gibuhat. Nanawag man ka siya nimo. Karon na lang. Oh, dili ba? Ikaw ra may nag-ingon nga nanawag siya nimo. Pero dili nimo tubagon. Pangon man sab niya, inigtubag na ako. Mao na ginaingon nak. Nga giduwaan ra mo sa kahigayunan. Pauway na. Tingalig namuwaw sad ang imong baby. Wagit na ako siya tug-ani-gani nga mabdos ko. Inigkadako sa imong tiyan, dili ka na makalimod niya. Kinsa man say tug-ani ha. Sa ako nang gikaingon, gikomedyahan mo sa kahigayunan. Unsay imong kalibutan, nga doon na siya gipapaniid aron iyang masayran ang matuod nimong kahimtang. Kinsa? Animal, asam ka na kung makita katong gihatagan ako sa sawat? Iya bagid ka ning gihatag ni Nubi? Animal, ngano basang gitugkan man ko ining gugma, ha? Ug gadto pagid sa binuhat nga gipanag-iya nagtumboy. Namoy akong gitripan kaniya to. Animal kat. Asam gid ka na ko makita katong hilabtanon. Asa ko siya pangita. Uy, dede ko angay mo inom. Let's see. Nga ako rong sekretary. Nagpahinumdum ako nga doon ako i-meeting rong rasa. O sa kabagong investor. Unahon ko na ang negosyo. Chokoy, wa ka ba'y lakaw karon? Ay, wa man, ma'am. Kung mao na kita'y manlakaw. Ah, kita mag-date ron, ma'am. Unsa? Ah, joke ra, ma'am. Joke. Mura man sa tag ni atas kumbinto mo eh. Seryoso kay ta. Kanang magkomedyahay si ta panagsamam ba? Ay da, wa ko maanad-ana, Chokoy. Sige na, ubanin ako sa restaurant kay gusto kong mo-order sa gi-crave na kusudan. Uy, kamao sa dekan ka ng craving, ma'am? Unsa man?
Ubanan ko nimo o dili? Ay, banan ma'am, kajut ma'am. Kaya mag-ilis ako kajut ma'am. Ha, kinahanglan pag yun. Oh, imo mo kung iuban sud sa restaurant, ma'am. Samas, ma'am, Sandali! May gani kay wa ko mahinaya ko giinom. Makikita na ko ang bag-o na kong investor. Ay, makalagot ng kinabuhi ah. Mauna niya ang restaurant ka giingon sa kong bisita. Ma'am, sure ka nga mo na ang restaurant nga nagluto sa imong gikraving imong pagkaon? Mao na ni Chukoy. Sige na, gawas na diha. Okay, ma'am. Ako nga ang ablihan akong pultahan nga doon mo, ma'am. Uy, katong may gawas sa auto. Di ko sa'yo. Gawas na, ma'am. Siya, gina. Dalion ako doon. Ano gaya na magawas, ma'am, ay? Nagkita, Ragyuta. Ay. Maayo kayo nakita ta. Unsa ram tong suwat nga akong gipahatag ni Nubi. Tuwa na niya? Ha? Kuan? Tuan na ba eh? Gibasa? Ha? Wara ba ko kay ba kung iya ba itong gibasa? Kuan man, iya mo itong gibutang sa lamisa. Kinayon niya na ba ha? Kay mugawa sa kang nga akong amo sa auto. Ayaw una ko biya eh. Ha? Uy, tawa. Sige. Magkita tayo balik. Ayaw pagbiya din niya. Kinsa tong tawhana, Chukoy. Kining, ma'am. Mahimog kining ubalhin na lang taglaing restaurant, ma'am. Oh, kay nga naman. Doon na kabay atraso atong tawhana? Kuan, ma'am. Amo tong kontra ni boss, ma'am. Oo. Unsa man tong nadunggan akong pangan? Ha? Ngaan, ma'am. Ngaan Doon na sige nganlan og ngaan. Ngan sa babay. Kasi mga ngaan, ma'am ba? Kuan. Murag. Husto. Nubi. Oy, nubi, ma'am? Ay, tingalig na bungo lang ka, ma'am, oy. Huwag mo ko makadungog nga nagisgot og nubi katong midula ko. Chukoy, Aha. mibalik ang miduol ni mo. Ni Asya nagpaingon din eh. Aha. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!